kawanangan, no? Mayong gabi sa atong mga igsuon, sa ato ang mga papang dinha nga karong panahona nagkaon pa, no? Ang uban naulahi, nagluto pa sa ilahang panyapunon. Mayong gabi tanan, no? Ug mayong gabi usab sa mga tawo nga naglaglaag, kaputog cellphone, ug katong mga tawo nga gahigda na gapungko, gakapot sa ilang cellphone, nga galantaw sa social media, no? Kung unsay mga bag-o nga mga news karong mga panahona galantaw sila, no, o mga TikTok manggaling, no, TikTok kiris o mga vlog nga ilang gilantaw. May gabi kaninyong tanan mga papa. Ani ana usab kita karong taknaan mga papag, no, para mapaambit kita sa ato ang pagtuo, kabahin sa ato ang pagtuo o kabahin sa kinabuhi ni Kristo. Pero sa dili pa ta musugod mga papang, kung kinsa kadtong wala pa naka-follow o naka-subscribe sa ako ang YouTube channel, no, Psalms Transformation, palihog subscribe na mo, then pinduta ang all bell para updated mo sa ato ang mga lakaw, kabahin sa ato ang pagtuo o kabahin sa kinabuhi ni Hesus Kristo matagabi mga papang, no. Dayon palihog subscribe, like and share para daghan pud mahayagan mga papang, no, sa ato ang programa kabahin sa ato ang pagtuo ug kabahin sa ato sa kinabuhi ni Hesus Kristo mga papang. Matagabi at ako ang paningkamutan mga papang, no, nga matagabi makapaambit ako kaninyo kay usa kini sa mga kinahanglan kaayo sa ato ang kinabuhi, ang spiritual guidance, no, espirituhanong paghatag direksyon sa atong kinabuhi o paghatag og giya sa ato ang kinabuhi. Nanginahanglan kita og espirituhanong mga pagtulunan mga papang, tungod sa kabisi sa panahon nga ato ang nahiaguman karon. Halos gani malimot na ta sa pagampo mga papang, no, halos gani malimot na ta sa pagsimba, halos gani malimot na ta sa pagbuhat kung unsay maayo, no, kay ang atong daling makita ang sayop ragyod sa uban dayon. So kaning ato ang pagahisgutan karon papang, isip usa ka Katoliko ni subay usab kita sa magambahan kita, no, nga mao'y ginagamit sa pare, no, sa pagmisa. Dayon mao po'y ginagamit sa mga ministers, no, asa sila maadto nga mga bukid-bukid, mao ni ila ginagamit mga papag. Updated gayud kita sa ato ang ebanghelyo, no, o gospel nga ginasunod matag adlaw-adlaw mga papang. Kung ikaw usa ka Katoliko, musimba ikaw ugma, no, so mao po na ang ato ang gospel ugma. Unsay gospel ugma mga papang sa ato ang simbahan, mao usab ang ato ang paggalitukon pagkagabi mga papang, no. Pero giawhag ang tanan nga manimba, no, matag adlaw-adlaw kay aduna usab kitay misa matag adlaw-adlaw mga papang. Ordinary mass gikan sa alas 5:30 sa buntag o alas 5 sa hapon. Pagka Domingo alas 6, alas 8, dayon alas 5 sa hapon ang misa, no. Mao kana ang schedule sa dinhi sa ato ang simbahan nga Katoliko sa Santo Tomas de Villanueva Parish, no, sa Bayawan City. Mao kana ang atong schedule mga papang. Okay, padayon kita mga papang, no. Usa kita musugod mga papang, magampo kita para lamdagan kita sa balaang Espiritu Santo kung sa ato ang mapaambit karong panahona mga papang, para usab mutuhok sa ato ang huna sa atong kasing-kasing ug mabuhat nato kini sa atong matag adlaw-adlaw. Sa ngalan samahan sa anak ug Espiritu Santo, amen. Among langit ng Amahan, panalangin ni kami karong taknaa nga unta malitok namo ang imuhang mga pulong pinagi sa imong balaang Espiritu Santo, paglamdag ka namo nga unta amo kining madawat abli ang among kasing-kasing sa pagdawat ni ini, kay haron kami mahatagon ang direksyon sa among kinabuhi, haron kami mahiduol diha kanimo, haron among pagtuo ug haron kami makasabot
diha kanimo sa imong kinabuhi mahigugmaon, mahigugmaon na mong amahan. So daghan kayong salamat Lord sa mga grasya sa gugma nga among nadawat karong adlaw, ug labi na sa mga tagsa-tagsa ka pamilya. Tagay kami kalinaw kay usahan gugma o linong nga paningabuhi samtang anaa pa kami dinhi sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo. Okay. Ato nang sugdan ang pagbasa karon mga papang, no? Agosto ako sang tanaw mga papanga atong klaroon. So August 16 at mga papang. So ang ato ang siyempre mga papang, wag nasayop na ko, no? Natalang na ko. So Agosto 16 ni sa mga papang, Agosto 16, 2023. Mao kini ang ato ang ebanghelyo o gospel nga atong pagabasahon mga papang. Sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pagbasa gikan sa Santos nga ebanghelyo sumala ni Matthew. Matthew chapter 18, 15 to 20. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya ug pakit-a siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi. Sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. Ug kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buwis. Ug busa sultian ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ug sultihan ko pagayud kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amhan nga atua sa langit. Kung may duha, kung tulo nga magtigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan sa Ama sa Santo. Mga papang, kung ato nang napaminawan, no? Kung unsa gayud ang mga mensahe nga gipadayag ni Hesukristo nganhi kanato mga papang. Aduna kini mga punto mga papang nga atong pagahisgutan karon gabiyunan. Una, kung makasala ang imong igsuon kanimo mga papang, no? Duula siya nga siya ra usa o nga kamura duha, sulti siya sa iyang sayop. No? Pero ang nahitabo sa ato mga papang, pag makasala gani ang tawo, paano giskot ni Hesukristo, no? Gipahinumduman kita sa formal o sa maayo nga pamaagi mga papang. Pero sa ato ang kinabuhi, ang nahitabo, kung ang usa gani ka tawo makasala kanato, ato ang ibulgar
ato at siyang dauton, ato at siyang pakaulawan. Kung namati kita karon sa pulong sa Ginoo mga papang, atong ibutang sa atong kasing-kasing, naduulo nato siya, pasabton nato siya, ug sultian nato siya sa iyang sayop, no? Kung mamati siya kanato mga papang, sample, mamati siya kanato, no? Mauna na'y panahon nga magkauli kung nahitabo ni siya sa ato ang mga papa, maunay panahon nga magkauli ang atong kabubuton, maayong kabubuton mga papa mo. So misumpay pagyud pa ingon si Hesus Kristo mga papa, kung dili pagyud sa motuo, dala o duha o tulo ka tawo para musaksi sa imuhang i-explain kaniya nga siya na siya. Kung dili pagyud siya mutuo mga papang, mauna ka na imo i-share sa simbahan, no? Sa imong mga igsuon nga aduna nakasala siya kanimo. Kung dili pagyud siya mutuo mga papang, isipan na lang nga usa ka siya kalangyaw mga papang. O usa siya ka kubrador sa buwis. Kung mayroon kang kubrador sa buwis mga papang, usa siya ka makasasala. No? Mao ka na ang pahimangno ni Hesus Kristo kanato mga papang. Kabalo ko daghan kayo sa tuwang kinabuhi nga nangasayop sila, no? Kita pud nasayop pud nila. Pero seldom ra kayo, talagsa ra kaayo nga nangayo tag ni amends ta sa ato ang mga sala ngadto kanila mga papang, no? Munang karon usa kini kahagit sa ato ang kinabuhi mga papang nga sa kanunay magpaubos kita ug mamati kita, no? Unsay maayo, dili nato pakaulawan ang nakasala kanato kung dili magpaubos kita mga papang ug abli ang atong kasing-kasing sa paghiuli ngadto kaniya mga papang, no? Ana na maunay usa sa mga atuang hinumduman kay dili nato mabal-an sa atuang tagsa-tagsa ka kinabuhi samtang galakaw ta sa atong kinabuhi, makakita gayud kita og enkwentro mga papang, no? Mao kana ang una nga punto nga ipaabot sa ato ang Ginoong Hesus Kristo kanato. Ikaduha, niingon si Hesus Kristo mga papang, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Iyang gi-address ni siya, iya kining gi-address sa iyang mga disipulo mga papang, pero kay sanglit nagsunod man ta sa mga yatak ni Hesus Kristo mga papang, susama ra usab nga kining mensahiya iyan ning gipaabot nganhi kanato, pinaagi sa iyang instrumento nga mga disipulo nga mulapnag sa maayong balita mga papang. So kabahin kinig moralidad mga papang, no? Morality nga kabalo na ta unsay sayop ug dili sayop, no? Basic kaayo kanang basic ra ni kaayo mga papang, no? Mismo ang bata kabalo na siya unsay sayop ug dili sayop. Mayong ganin ang bata, ayaw na kay sayop na. Mao ni ingon ni mama nga sakto, no? Ana sulabi na kitang hamtong mga papang, no? Kabalo na ta kay ang buot ni Hesus Kristo nga mahinumduman nato kung unsa ang mga butang nga para nato makadaot kanato o makadaot sa uban. Dili nato ang buhaton mga papang kay dili gyud na dawaton pud sa langit mga papang nga nakapasakit sa ubang tao mga papang. Pero kung nakabuhat gani ta og maayo usab na sa langit mga papang. Okay, mao na ikaduha nga punto nga gipaabot sa ato ang Ginoong Hesus Kristo mga papang. Karong gaspela, karong ebanghelyo mga papang, no? Nga mabasa nato sa gisulat ni Mateo mga papang. Ang ikatulo, katapusan, kung may duha, miingon gani siya diri mga papang,
Okay, sorry kay mga papangha kay ako pag giabrihan ang akong igsuon dito sa gate kay nasirado man ako ang gate mga papang. Okay, sa dili pa ta moadto sa last nga message ni Jesus Christ sa ebanghelyo mga papang sa atong gospel karon. Aduna usab siya istorya nga pinaka-importante usab mga papang. Mingon siya, sultian ko pagayod kamo. Kung duha ka ninyo dinhi sa yuta, magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atuwa sa langit. So mo ni usa-usab kini ka pinakanindot nga message ni Jesus Christ mga papang no. Kay kung duha yun siya, kung duha kaninyo no nga magahangyo no sa bisan unsa ihatag gayud kini sa amahan nga atuwa sa langit. Kabalo mo mga papang, promising kay ni mga papang no. Sa ato pa kung magbuhat di ay ang tawo og maayo no. Gumikan sa iyang kasing-kasing, sa iyang maayong mga binuhatan mga papang. Duha ka tawo, kung ang duha ka tawo mangayo day, itugot day usab sa langit mga papang. Basta nagbuhat lang kita og maayo mga papang. No? Kung ato ra gud ampingan o ang atong kinabuhi dal-o na to sa maayo mga papang, sayon na kaayo ang pagpangayo sa ato ang amahan nga atuwa sa langit. Kay iya gud ni giistorya ni Hesukristo mga papang no, samtang ania pa siya dinhi sa kalibutan. So klaro kaayo ang iyang giistorya nga pagustuhan po ta ni Jesus Christ mga papang sa lakton nga istorya, as long as sa maayo ra nga intensyon ang ato ang gipangayo ug ato ang gamiton pud sa maayo ang mga grasya nga atong nadawat diha kaniya. So mao nang ikatulo mga papang. Ug ikaw pa nga pinaka-importante nga katapusan pud nga mensahe ni Hesukristo sa karong gospel mga papang. Amingon siya nga kung may duha, kung tulo nga magtigom sa akong ngalan, atua ako uban kanila. So duha o tulo mga papang no, kung magkatigom kita sa iyang ngalan sa ato ang Ginoong Hesukristo mga papang no, anaa siya sa ato ang taliwala o anaa siya uban kanato mga papang. Tinuod nga kini social media lang kini mga papang no, ang ato ang gigamit, pero samtang nagpaminaw ta sa pulong sa Ginoo nga gihatag kanato mga papang, ang mahitabo mao nga si Kristo, si Hesukristo nga atong Ginoong Dios ana gayud nagauban kanatong tanan mga papang. Mao nang matag karon ug unya atong ipunting ang atong kaugalingon kaniya mga papang, ang atong kasing-kasing, ang atong hunahuna, ang atong mga binuhatan nga mangayo kita og guidance, mangayo kita og giya mga papang, magdungan kita no, bisan sa social media mga papang, magampo kita mga papang haron si Kristo anaa sa atong taliwala o uban kanato mga papang. Nindot kay mga papang no, wala gayud kita di ay gipasagdan sa ato ang Ginoong Hesukristo mga papang no, sa iyang gisulti sa katapusan nga kung ang duha o tulo magkatigom pinaagi sa iyang ngalan, atua siya uban kanila no. So kung maghiskot ay ta kabahin sa Ginoo mga papang, sama ni ini nag-share ako kaninyo ug naminaw kamo sa pulong sa Ginoo, si Jesus Christ mga papang ani adi ay kanato. Subulahan kitang tanan nga ang atong makagagahom nga Ginoo ania sa ato ang tagsa-tagsa mga papang nga naguban kanato. So dili kita mahadlok, dili kita mawuri sa ato ang kinabuhi mga papang no. Bisan pa sa mga dagko nga problema, bisan pa sa gamay nga problema, ato kanang ihalad tanan sa Ginoo mga papang. Kaya ania siya sa ato ang kinabuhi. Uban siya kanato, kuyog siya kanato mga papang.
mo nang wala tay angay nga kahadlukan. Kani atong mga problema sa kinabuhi o mga suliran sa kinabuhi mga papang, masulbad lang kini sa hinay-hinay uban sa panhabang ni Hesukristo mga papang. Wala na yung nga instant ang tabangan mga papang, because everything nga naa dinis kalibutan is a mystery, no? Misteryoso kay dili ta kasabot. Ang atong gipangayo nga giampo sa Ginoo nga hatagan ta og mauni kay inaatay utang kwarta, no, dili dayon mahatag. Sa lain pa nga pamaagi usa nato ma-realize nga hala, nasulbad naman di ang akong problema sa wala ra akong dama. Tungod kay ikaw ug ako gasampit ta sa Ginoo, nagampo ta sa Ginoo, atong gipasidunggan siya mga papang, maunang giubanan gayud kita niya sa ato ang tagsa-tagsa ka problema sa ato ang kinabuhi mga papang. So mao kini dinhi lang natapos mga papang ang ako ang sharing kaninyo mga papang, no, mahitungod sa ato ang pagtuo ug sa kinabuhi ni Hesukristo nga ipaabot nganhi kanato mga papang. So dagan kayong salamat sa inyong pagpamati mga papang. Manginaot ko nga sa sunod live nako, no, manglantaw Japon mo mga papang o ganahan mo support sa akong YouTube channel Sam's Transformation. Aduna usab $sign nga naay heart mga papang, pwede pud mo maka-send og stars, no? Pwede pud mo maka-send og unsa inyong naa sa inyong kasing-kasing nga mga grasya mga papang. Ato kanang pasalamatan mga papang. Kay kining tanan aduna kani purpose, no? Ako, kung ako inyong pangutanon mga papang, kung unsa manggaling ang hatag nga grasya sa Ginoo kanako, ako kana igahin puhon sa mga igsuon nato nga mga kabus nga wala-wala. So dagan kayong salamat mga papang, no, sa inyong pagpamati. Ayaw na lang pud kalimot sa pag-subscribe, subscribe ug pagpindot sa all bell mga papang, no, para updated mo sa tanang mga videos na ako nga mag-live ta mga papang matagabi mga papang. Dayon ayaw na lang pud kalimot sa pag-like ug share para aduna po yung malamdagan, no, sa atong mga igsuon nga mamati kanato, no, o mamati kabahin sa pagtuo ug sa kinabuhi ni Hesukristo. Dagan salamat mga papang. God bless us all. I love you all. Bye-bye sa pagkakaroon. Kita-kits na puta ugma. Pasensya na kayo mga papang. Bahala gulay mo lantaw. Lantawan na lang ninyo ni pag ma-upload na po mga papang. Ikapasalamat na to na o ipasidunggan na to na sa ngalan sa Ginoo mga papang. Ikalipay na to na siya tanan. Kay kabalo mo, karong panahon na, wala po ang signal, so labi na diri sa ato ano, sa Bayawan City, wa goy klaro ang signal mga papang. Pero sige na lang. Ang importante, maka-live ko o makahatag ko message kanatong tanan mga papang, no? Mapaambit na ko mapaambit na ko pinaagi sa social media ang ato ang mga sharing mga papang, mga ato pong gipasalamatan kini sa Ginoo kining tanan-tanan mga papang. God bless us all. Daghang kayong salamat mga papang. Kita-kits na punta I love you.